Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsuon malipayong adlaw kaninyong tanan. Karon ang ikaupat nga Domingo sa Adbiento, ang katapusang Domingo sa pagpaabot sa dakong kasaulugan sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Ang atong ebanghelyo karon nagsaysay mahitungod sa duha ka babay nga gigasahan sa Ginoo sa dakong grasya aron mahimong inahan. Sa diha nakabalita si Maria nga nagmabdos ang iyang paryente nga si Isabel. Midali siya pag-adto sa Judea aron pagtabang kaniya. Gipakita ni Maria nga ang tinuod nga pagkasulugoon sa Ginoo kinahanglan ipadayag diha sa pag-alagad sa atong isikatawo. Tungod niini gitawag siya nga bulahan sa tanang mga babay. Sulod ning Santos nga misa pangayoon ta nga sama ni Maria, mabulahan usab kita pinaagi sa atong pag-alagad sa usag-usa. O kini ikaupat nga kandila sa Adbiento nga atong pagadagkutan karon, ato kining ihalad alang sa mga board of canvassers ug ang tanan nga adunay dako nga katungdanan sa adlaw mismo sa maabot nga eleksyon. Ilabi na ang atong mga magtutudlo. Ang ilang pag-alagad panalanginan unta sa Ginoo aron hapsay ang proseso sa atong eleksyon. Ug ato sa bihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug ang mga petisyon sa atong maigsuon nga nagsunod kanato sa online nga misa diha sa YouTube. Ug kining mosunod nga mga pangamuyo.
Nagatigom kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anong takita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ang tagataniya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tawo ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing, ug pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, dad-a kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Mikiyas. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang mga kaaway. Giatake na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw, o Bethlehem, Efrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Juda, anha magakikan kanimo ang usa ka hari sa Israel. Kansang kagikan sukad pa gayud sa kakaraanan. Busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga mga anak na ang babaeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag, mamauli na sa ilang nasud. Inigabot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo ug sa kahalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang iyang katawhan sa tibuok kalibutan muilaman sa iyang pagkagamhanan ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pamati. Gikan sa imong trono diha sa kiruben padanag. Dasiga ang imong gahom. O gumari karon pagluwas ka namo. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. O Ginoo, sa kagahuman. Dungawa kami pag-usap ikan sa langit ug tanawa kami. At timanang pagayo kining parasan ug bantay ang itanom sa imong kamot nga tuo. Ang anak sa tawo nga imong gihimong mahapusganon. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. Matabangan unta nimo ang tawo nga imong tuong kamot. Pinagi sa anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Unya dili na kami mupahilayo kanimo. Tagay kami bagong kinabuhi ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Dili ka buot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap. Apan giandam mo ako ug usa kalawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga sinunog didto sa halaran o sa sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nahisulat bahin kanako, diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili ka buot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap o sa mga halad nga mananap nga sinunog didto sa halaran ug sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan kun kining tanan mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa, gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya,
nahinluan kitang tanan, sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas. Sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni Kao, Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya na puno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babayi. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Karon anaa na kita sa ika-4 nga Domingo sa Adbyento. Ang atong paghulat sa pag-abot sa atong manunubos hapit na mahuman kay anaa naman kita karon sa katapusang Domingo sa dili pa magpasko. 6 days na lang moabot na ang Pasko. Sigurado ko daghan na kaayo nato ang nagsugod na og kadawat og mga gifts o mga gasa. Ang uban tingali Nobyembre pa tingali no o Oktubre pa. Pagsugod pa sa bare months. Ang uban tingali gahinam-hinam na sa pagdawat gikan sa ilang mga ninong ug mga ninang. Panmaayo tingali nga atong susihon kung unsa gyud kining gasa o gift. Si Kenneth Smith, usa ka philosopher, niingon nga angay natong tan-awon ang kahulugan sa gasa. Samar ba kini sa panagbinayloay nga mahitabo kada Pasko? Kana bang exchange gifts diha sa trabahoan, diha sa tong komunidad o diha sa pamilya? Ordinaryo ra ba kaayo kini nga panghitabo? O espesyal ba ka kini alang kanatong tanan? Naa siya tulo ka aspeto sa gasa nga iyahang gipropose niingon si Kenneth Smith. Ang una, ang paghatag nga gawasnon sa gasa. Gratuitousness of the gift. Ikaduha,
ang involvement of the giver. Ug ang ikatulo, ang pagdawat sa gasa o the receiving of the gift. Niingon si Smith nga ang gasa mamahimong tinuoray nga gasa if it is given freely or gratuitously. And if there is an involvement of the giver, o katapusan, if it is received well or received properly by the receiver. Unang aspeto, ang pagkagawas nun sa naghatag. Para dako kayo nga question mark ang exchange, kanabang pag-exchange gift sa Pasko. Kay usahay, mura raog wala tay kagawasan, kita nga naapil, kay kinahanglan mangyud ta mohatag og gift. Kay tingali mao may mando sa atong manager or may mando ni papa o ni mama nga kinahanglan mag-exchange gift ta, pamalit mo og regalo. O mao may patakaran sa kumpanya nga kinahanglan ang tanan mosalmot o moapil sa exchange gift. Mao tingali ang uban kontra gusto mangitag paagi nga makaminos sa ilang gift. Kung tag 500 ang kanang nasabutan nga kantidad sa gift, ang uban tingali moadtog sale no kay Disyembre baya. Imbes nga tag 500 nga t-shirt, o barato na tag 150 na lang. Tangtangon dayon ang katong price tag nga 150 ug ibilin tong original nga 500 nga kanang tag no. Ingon anak pod baya mi sa una si Manarista mi. Aron makaminos moadto og sale. Unya tangtangon ihuman sa ang tag no para mabilin kadtong presyo nga pareha sa nasabutan nga kantidad. Mao nga usahay dili siya freely given kay napugos man kay gihatagan og role, gihatagan man og tagsa-tagsa nga mando gikan sa amahan, gikan sa manager o sa amo ang experience sa una no, gikan sa among rektor nga kinahanglan tag 500 gyud ang gift nga ihatag. Ikaduha nga aspeto dungag pa ni Smiths. Niingon siya, the gift carries with it the giver. Importante kaayo ning aspeto sa gasa kay gapakita man kini unsa ka importante sa gahatag ang gihatagan. Mahibaw-an man sa makadawat sa gasa kun nag-effort bagyod ang naghatag niini. Dili man tingali importante ang kantidad sa gasa. Ang importante nga ang naghatag mismo maoy nangunay og pili. Mao gyud nangita kung unsa ang muhaom para sa iyang hatagan. Maoy nangunay og palit. Niadto gyud tingali carbon no o asa man siya niadto. Unya paghuman, pag uli niya sa ilaha, siya gyud nangunay og putos sa gasa. There is a deeper involvement of the giver himself or herself. There is a personal attentiveness that goes into the gift. Unya, ang pagpili na pod sa gasa, wala na pod gipahaom sa tao nga hatagan kay usahay, usa pa man diha sa tuang paghatag sa gasa no. Usahay diha sa exchange gift, usa pa man ta makahibalo kung diha-diha na, kung maghinatagay na. Murag na ay ingon ana nga kanang pamaagi no nga on the day itself usa pa mag kanang bunutanay nga mao ang mahitabo wala nay personal touch sa naghatag. Nag-effort tingali ang hatag pero dili na siya mapahaom sa gihatagan. Imbis nga tingali ang nakadawat triple XL ang size no. Unya ang iyang nadawatan nga gasa o gift small man nga t-shirt. Mao nga ang gift usahay
imbis nga personalized, imbis nga kuyog ni ani ang naghatag, usahay mawala na hinuon. Apan naapay ikatulo ningon si Smiths nga for the gift to be a gift, it has to be received well. Angay nga dawaton siya properly. Ang gasa matawag lang nga gasa kung kini gidawat o gidawat nga mapasalamaton. Kay kung wala madawat og tarong ang gasa, human nadawat, gibutang lang sa daplin tingali, gibutang sa kilid, unsa kay bation sa naghatag sa gasa. Makaingon tingali siya nga, bawion na lang ako na oy, giitsa raman sa daplin. Apan, unsa may mahitabo kung gidawat og tarong, unya gidawat nga mapasalamaton. Tingali, kung gidawat og tarong ang gasa, giabli sa nakadawat ang iyang kaugalingon ngadto sa naghatag. Nga ana ay mahitabo nga kaiusahan, mahiusa sila ang naghatag ug ang nakadawat, na ay communion between the giver and the receiver. Mao nga ang gasa magpahinumdum kanunay sa kaayo ug paghigugma sa naghatag sa gasa ngadto sa nakadawat. Kining tulo ka aspeto sa gasa atong makita sa atong ebanghelyo karong katapusang Domingo sa Adbyento. Si Maria diha nga nakahibalo siya nga nagsabak usab ang iyang paryentes nga si Isabel, sa walay pagduha-duha ni adto dayon siya. Sa walay paglangan ni adto siya aron alagaran si Isabel. Nagdali-dali human siya makadungog sa mensahe sa anghel, ni adto diyan siya sa Hudiya didto sa iyang igagaw. Gapakita sa iyang kaagni, dili lamang aron tingali mahimamat o mabisita lang ang iyang suod nga paryente, kundili gapakita pod kini sa disposisyon ni Maria nga andam kaayong nitagana siyang kaugalingon. Mary gave herself freely in service to Elizabeth. Wala siya pugsa sa pag-adto ug wala gyud pod tingali nagpugos niya. Atong hinumduman nga sa panahon ni Maria wala pay sakyanan. And so the means of transportation can only be either walking or maybe riding a horse or a donkey. Ang estimate sa pagbiyahe ni Maria naa sa around 130 kilometers. Kung imuha ng lakwon, pila tingali na kaadlaw. Ug atong hinumduman nga si Maria buntis pagyod ni ining panahona ug nag-inusara lang siya. Dili sayon ug risgo kaayo ang pagbiyahe kung buntis ang usa ka babae. Tingali kamo nga mga inahan makapamatuod ni ana, no? Ug tingali labi na gyud kay sa panahon ni Maria wala pag gyud karsada nga tarong. Wala pay upam nga ni karsada, labi na gyud nga simentado nga karsada. Wala pay bus, wala pay mga sakyanan. Maglakaw gyud kung swerte man gani o kung naay adunahan ang tawo, tingali naay kabayo o asno. Kung dili pa tinud-anay ang paghatag ni Maria sa iyang kaugalingon, layo ra tingali ang usa ka oras nga paglakaw. Nibalik na tingali to siya. Nagbagulbol na tingali to si Maria. O bakaha, pag-abot tingali niya, human siya naglakaw o pipila ka adlaw, pag-abot niya sa iyang igagaw, nangwinta na unta to siya. O tingali siyang kahago, maghayang-hayang na tingali to unta to siya. Pero wala, pag-abot ni Maria, nangalagad siya dayon, og nipundo pagani, aron sa pag-atiman sa iyang paryente nga talianak nga si Isabel. Nasulod na dayon diha ang duha ka aspeto sa gasa. The gift freely given
and also the involvement of the giver, si Maria. Ang paghatag ni Maria sa iyang kaugalingon diha sa pagpangalagad ug apil na ni ana nga siya mismo ang nangunay gyud og adto. Iyang kaugalingon gyud ang iyang gihatag. Wala siya manugo og laing tawo aron pag-adto kang Isabel. She was deeply involved because it was herself that was given freely as a gift. Ang ikatulong nga aspeto masulod atong masud-ong diha sa encounter between Mary and Elizabeth sa dihang niulpot ang bata sa sabakan ni Elizabeth. Niingon siya, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug nidugang siya, ug ngano man nga ang inahan mismo sa akong Ginoo mao man gayud ang nianhi dinhi. Mao may nibisita kanako. Nangangha tingali to si Isabel. Wala siya makatuo kay siya gyud ang giadto. Siya gyud ang gibisita sa inahan sa Ginoo ug sa Ginoo mismo. Apan gidawat ni Isabel si Maria isip gasa. Gipapundo niya hangtod siya ng anak. Giabli ni Isabel dili lamang ang iyang panimalay kundi usab ang iya pod nga kaugalingon aron pagdawat sa gasa ni Maria nga iyang kaugalingon pod ang gihatag ngadto sa iyang ig-agaw nga si Isabel aron maalagaran. Karong adlaw katapusang Domingo sa dili pa ang Pasko. Katapusan pod nga Domingo sa Adbyento, the 4th Sunday of Advent. Nindot kaayo ang mensahe sa atong ebanghelyo. Gapakita sa kamahinungdanon sa gasa. Gaandam kini kanato sa atong pagdawat sa atong Ginoo karong Pasko. Diha sa iyang paghatag og gasa dinhi kanato. Si Jesus nga gawas nun kaayong gahatag siyang kaugalingon, siya usab nahimo nga deeply involved sa paghatag kay iya man mismong kaugalingon ang iyang gihatag alang kanato. Atua unta siyang dawaton aron siya nga gahatag ug mismo ang siya nga gasa mahiusa usab kanato nga nidawat niya isip gasa. Mao kini ang atong pag-ampo karong Dominguha ug sa atong pagpadayon nining santos nga misa. Ug karon atong bag-ohon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita sa Dios Amahan, ang tinubdan sa tanang kabulahanan. Sa matag pangamuyo kita mo ingon ang atong tubag, himoa kaming bulahan, Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga ipakita unta nila ang tinuod nga pag-alagad sa Dios, diha sa ilang pag-alagad sa mga katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa gobyerno, nga muila unta sila sa ilang pagkasulugoon sa Ginoo, ug mutuman sa kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Alang kanatong tanan, nga magkinabuhi unta kita niining kalibutan,
dili lamang alang sa atong kaugalingon, nga kaayuhan kundili alang usab sa uban, ug sa kalambuan sa tanang binuhat sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Chupilo Kamumot, Obispo, o si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Alang sa mga Board of Canvassers, o sa tanan nga adunay dakong katungdan sa adlaw sa eleksyon sa sunod tuig puhon, nga unta ilang buhaton ang tanan aron magpabiling hapsay ug ligdong ang pagproseso sa butuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga makabaton unta sila sa ganti nga angay sa mga sulugoon sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himoa kaming bulahan, Ginoo. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Maluluyon nga amahan, himoa kaming bulahan diha sa pag-alagad sa among isigkatawo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
igsoon, pag-ampo kamo ron na ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta nini mga gasa nga aniya sa among altar. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kami makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdayig ug busa. Uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimong pag-usab. Mihatag niini, ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini, mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among arsobispo, ni Medifil ang kaabang nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga yang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok.
samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay panagdait sa tanan. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsan ng dayon,
Samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta ang among pagtuo ug gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. May isuon ining bahina tuguti ako sa pagpaabot sa atong mga pasalamat sa tanan nga ning tabang aron atong mahatod kining santos nga Eucharistia sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Mapasalamaton kita ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Arnel Leonaldo, Formator o Professor sa St. John the 23rd Minor Seminary sa Mabolo, Cebu. Sa atong mga lectors, choir o technical crew, kaninyong tanan daghan kayong salamat. Ug alang ni atong gustong mohatag donations, palihog i-deposito lang kini sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dad-o na to ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.